kanindot diri oy. Goy, ug mabinuang ka sa kuha ipakaon ti kag buaya. Tama tong duha ba? Renz, pwede lugaran minimum bugoy? Diyan na, suluhan dyan ko nimo. Alangan goy, miss nagudti ka. Nganong na-miss man ko nimo? Sige rabi tag-away. Tura na po sila kuya. Ang tuon ko to sila kuya be. Kasi mag-kiss to. Oy, di pwede. Nagbuta dyan nila bugoy. Oy, gibiyaan na dyan ko. Ay, salamat. Mao dyan niya akong gibayran nga swimming pool. Alagoy! Naguna-una naman po mo. Gibiyahan ko ninyo dito sa kanto ba? Diyan na, ganiya rami dire. Lindot kay view ba? Di ba nagbayad ko? Umana ba yan ako Ay, bayad? wala pa dyan na. Paabot kay ka na mo. Aw, sige, tara. Ay, tara na. Sige. Oh, wala pa mo kita ani nga design? Wala pa dyan ako. Hello, wow! Wow! Sa kigil, uy. La! Ma! Waktu tadi ya? Apa juga waktu dia, Bo? Oh, mga ito, tara na! Sige! Diyan na, salamat sa libre ha. I love you. Goy, pangandoy na ako nga makaadto ka diri. I love you. Kuya, ay binuangis dyan ha. Bantay lang ka. Pwede na ako magmama? Paghilo mo, kuya. Pag-eskwela sa mo. Tama, Jud, kuya. Kabon mo, tutsar po kay ka. Ay, nagkalampag da rin. Sala, ato to sa ubos. Daghan kay design nito. Sadali lang dyan na, ato sa rang unggoy. Dali na mo, mga sipata dyan ninyo. Uy, tara, mga tata, tara. Tara na. Tara. Tara lang. Wow, kanindot diri oy. Ba, nakuha sa buhaya, ay. Hala, oo. Ay, oo. Taas kayo. Goy, ug mabinuang ka sa kuha ipakaon ti kag buaya. Giliw, sana ay ikaw na nga. Ay, Ay, ikaw ba? mag-ampling mo. Ti, ko sa ring resibo kay ato sa ako sila bugoy kasi mga unsa to dito ba? Sige na, dyan na. Ato sa. Hindutan ni cottage nga ay komportable kaayo. Wow. Karon mo ha. Goy, wala ta ko ninyo. Renz, pwede lugaran minimum bugoy? Kamu yung dua ba? Ay! Diyan na, suluhan dyan ko nimo. Tawag ng aking damdamin. Alangan goy, miss nagudti ka. Nang dahil sa'yo, ang puso kong ito. Nganong na-miss man ko nimo? Sige rabi tag-away. Meh. Tara.
Tura na po sila kuya. Sige, away. Tripan ko ng buaya, be. Ingon isog ang buaya ka. May kaya gani. Ang tuon ko to sila kuya, be. Kasi magkisto. Jana, ato ta diha oh. Alo, ninduta dira uy. Tara. Tara. Di ada mo magkisa. Jana, pwede ka mag-almigis? Oy, di pwede.